ang pagbago di na siya makuha og magic isuon, dili po na siya sili nga inigpisahan lang dayon, proseso gid na siya. Basta ang first thing to do nga imong buhaton, pray lang. Kay sa kanunay nimong pag-ampo, sa di pa ka matulog pagmata, mag-ampo ka kanunay, naadyo kay panahon adlaw-adlaw para sa Dios. Moabot ra gyud ang panahon nga ang imong hunahunag pagbati munay gamiton sa Ginoo nga lamdagan taon sa buhaton subay sa katarong. Mo-follow ra din ng uban. Kay sa akong kinabuhi lang, dako kay milagro ang pag-ampong nahitabo nga diin na inani akong life karon. Kung maghiskot bitaw tag sala isuon, siguro sa 10 commandments burag halos perfect nakuha nako na. Pero confident ko di ko maulaw nga ako na ipadaya kay tinuod man sad. Pero dili ko maulaw tungod kay ako man usab gipakita sa Dios ug sa tao. Na totally na usab ug dunay koy changes. No kay guilty pud atong self nga may rata mo sulti sa pulong sa Ginoo nya kita mismo dili makita nga usab di ay. So kinahanglan kung unsa ang pulong sa Ginoo, maningkamot kita nga ato na siyang puy-an. No, dili lang kutob sa pulong lamang, ipakita usab sa buhat kay patay biyang pagtuo kung walay buhat isuon. Munang kamo dili malisod nga mag-usab. Tinuod yun ang giingon nila nga pag may gusto, may paraan jud ka. Pangayog tabang sa Ginoo, hangiho ang Ginoo nga usbon ta, magbag-o na ta, ilikay ta niya sa mga buhat nga makadaot sa atong kalag, mahimo man na. Pero kung di pud ta maningkamot, unsaon man pagtabang sa Ginoo sa atong kinabuhi. Mao nang prayer jud ang buhata igsoon. Ayaw jud bulag sa pag-ampo tanang adlaw sa imong kinabuhi. Amen.